Ang story na to karon kabahin kini sa usa ka maya nga giuhaw. Adunay lima kalanggam na ay usa ka basong tubig o lima kabuok langgam na puro giuhaw. Ang una mauni si lawin, ikaduha mauni si kalaw, ikatulo mauni si tulabong or si tagak, si tikling o si maya. Ang una si lawin, ang ikaduha si kalaw, ang ikatulo si tulabong, ang ikaupat mao si tikling o ang ikalima mao si maya. Puro giuhaw ning mga langgama. Sa silang lima nga giuhaw, naalay usa ka baso nga tubig. Una nga niinom si lawin. Nakuhaan ang tubig, unya nisunod na pod si kalaw, nisunod na pod si taga, si tikling ug ulahi si maya. Pag-inom ni kalaw, nakuhaan na ang tubig. Nisunod na pod si tulabong. Tag-as rabag kaayo siya mga tiil, mga bata. Taas pag kaayo siya liog, so kaya-kaya kayo niyang abuton ang tubig sa baso. Unya, pagkahuman ni tagak, musunod pa si tikling. Unya, pagsunod ni tikling, mao pa si Maya. Nakita naman ni Maya nga gamay na lang ang tubig. So, nisulay siya inom, dili man siya kakabot, mao nang nakahuna-una siya nga, maghakot siya bato niya, iyang gitapok diri sa kilid sa baso, anam-anam niyang gibutangan og bato. Una, hulugan niyang usa, dili pa man niya makabot ang tubig, gipunan niyang duha, tulo, dayon, upat. Sa pag-ikalima na, makabot na niya ang tubig. Unya, kay nitaas naman ang tubig, makainom na siya. Pag-inom na ni Maya, palinan niyang lipaya. Nilupad na siya, kay natambalan ang iyang kauhaw. Listen to learn mga bata. Kung wala pa naghimo o pamaagi si Maya, madyutay na lang ang tubig, kung nihilak pa to siya, o nilupad ra ba siya diritso, dili siya makainom. Ang iyang gihimo mga bata, una, naghuna-huna siya og unsay solusyon sa iyang problema, nga aron makabot niya ang tubig sa baso. Ikaduha, nilakaw siya, o nihimo siya og pamaagi. Ang pamaagi nga iyang gihimo mga bata, mao ang pagkuha og lima kabuok bato. Unya, ikatulo, dili taan ang bahala. Si Maya, iyag yung gi kuha ang lima kabato, iyahang gi balik-balikan og kalima niya gihakot, dayon anam-anam niyang gibutang sa baso, hangtod niya nitaas ang tubig og nakainom siya. Humanyag inom, natambalan ang iyang kauhaw og malipayo na siya. Maunang mga bata, nga sa tanang mga problema, dili ta musurrender, dili ta muhilak, atong sundon si Maya nga naghimo siya pamaagi aron siya makainom. That's all and bye!